Ano ba rin purong din gatog doy? Bumba. Doy jir. Doy. Tara. Uy! Dali ka sa bomba ni Mala, uy! Bebe, suatu GSB. Ganina, di buinas, mga ko. Tara, be. Coins! Cash out ron. Bawa duit. Bawa duit ko sa siudi mo. Ito si Udi. Kwarta ni. Kwarta. Ano na duwa deh? Oh, isliti ko sa. Ano na duwa deh? Kuha ni sa, mo ni sa Pilwin, bag-o ni ron. Kana siya pilwin na. Oo. Oh, asa ito. Kaya kung saan mo kana? Cash out na yan, cash out na yan, cash out na yan, cash out na yan. Ay, ano po ba dyan, di ka gusto ni? Mga pagkabala, magduwa ka riyan. Asa mo na to? Bao ni mo yun. Wala na, wala. Tagsor kita mo karli doon eh. Tagsor kita mo karli doon eh. Ilong na magduwa ka. Ilong mo yan. Oh, mga Excited kita ni Dua. Excited boy. Ano, balik guys. Bali dito. Bao ni mo yun. Hindi ito kakahinan ko sa daong na ron. Padiri ko kay Uy Samok. Ambot baka ito siya diri. Okay yung diri. Buti diri. Kumari daong yun. Ano ba diri nga purong din gatog diri? Bumba. Doy jir. Doy. Ikaw daong eh. Cross last na ni. One. Nakuha ng daong lang ako. Nakuha ng daong lang ako. Oh! Oh! Oh, naan ka riyan ang mga duwa noon. Sapa di ay, mare na ay, ibawa ka daong gan ako. Bao boy. Unsa magkabala mo? Kandaw ka ni kay. Matanawa, pila son. Oh, sismi lagi na. Oh, wala diya. Sabi ko broto ah. Pronto. Ganina, dito sa yung balay, nang imong kong ipakuan. So, bawa. Ang ali ako sa una to dito sa mga brato dai. Dili mo ta brato. Di malasag na awi mo tanawa, nabumba na. Bumba ni badlay ko brato ah. Di mo to. Dili ko na makita nang ay kasi ko kalawa. Ito yun, bolo nyo. Di ko brato ah. Karon, maayo na kang brato. Na, di ko diwan dai. Bolo nyo. Ah, sige. Ito, mas group kaya. Ayaw mo! Kakalagitin ka! Ayaw mo! Kamu brato di. Ayaw mo! Nanawa ka to di. Oh, pila mo na! Ayaw mo yun! Nagkitayo sa kalibo. Salipo! Bala ka niya. Salipo lagi! Oh, mantay ka ha. Usman! Ha? Usman! Imo na Usman! Iyo sa kalibo lang. Ayaw! Iyo, lagi ha basta. Ayaw! Iya, oh, sige, basta sa kalibo ha. Lagi salipo! Oh, sana. Ikaw sa dia. Aron mo sa gawas mo limo mo Iya mo. Aron